klase sa doktrina na makita nimo sa tinuod nga simbahan o tinuod nga iglesia. Mga kaigsunan, adunay daghan nga mga naklase-klase nga mga pagtulunan niinis dinhi sa tibuok kalibutan. Daghan ang mga makita nimo mga kaigsunan sa mga kasimbahanan. O kay ang simbahan kung maghisgot kag simbahan, aduna may simbahan nga dili iya sa Ginoo. Ug naa po'y simbahan nga iya sa Ginoo. Siguro kini nga pangutana mga kaigsunan, tinuod nga simbahan. Tinuod nga simbahan kanang ang tag-iya mao ang Ginoo, dili tag-iya tao. So makita nimo ang tinuod nga doktrina mga kaigsunan nga diha ginatudlo sa simbahan sa atong Ginoo Kristo, diha sa iyang iglesia. O ang simbahan mga kaigsunan usahay masabot sa mga tao, no, kanang building mo na diha ang balay tigumanan, balay diha nga maghimuta sa pagsimba ug pagdaig sa Ginoo. Mga igala ang mga katawhan nga nagsunod sa tinuod nga pagtulon-an ni Kristo, mao kini sila ang mga tawo nga nagatudlo sibo ug haom sa ginatudlo ni Kristo, ginatudlo sa mga apostolis. Kay matud pa sa balaang kasulatan kung imong tan-awon diha sa Efeso kapitulo 2, no, bersikulo 20, mga igsoon nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo anhita musunod sa mga pagtulunan nga ginatudlo, no, sa mga apostolis. Matod pa diri sa Efeso kapitulo 2, no, bersikulo 20. Atong pagabasahon mga kaigsunan. Busa kamo karon dili na mga langyaw o mga dumuluong, kundili mga tagilungsod na sa mga balaan o mga sakop sa panimalay sa Dios. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostolis o sa mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang bato nga patukuranan. Ang mga propeta nagatagna mahitungod sa mga umalabot og kini napahinungod ngadto kang Kristo. Og imo makita mga kaigsunan ang mga apostolis nagauban-uban ni Kristo sulod sa tulo kapin ka mga tuig nga diin si Kristo nagatraining kanila, nagatudlo kanila sa mga pagtulon-an nga gikan sa amahan. Og matod pa sa balang kasulatan, dili na kita mga lumalangyaw kundi tagilungsod na kita diha sa balaan ug kita sakop na sa panimalay sa Dios. Kung imong tan-awon mga kaigsunan nga ang tinuod nga simbahan o ang tinuod nga pundok, tinuod nga diin kini iya sa Ginoo kadto mga doktrina nga nabasa sa balaang kasulatan, nabasi sa balaang kasulatan. Kaya doon ay mga daghang doktrina nga mga hinimog tao, no? Kamo na'y bahala diha og unsa na mga doktrina ha. Pero matod pa sumala sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 9, kawang ang inyong pagsimba kanako, sanglit ang inyong ginasunod, mga pagtulunan or mga doktrina man nga hinimo sa tao. So dapat ang simbahan dili nato palutson ang mga doktrina or balaod nga iya sa tao. Dapat ang balaod mga kaigsunan, balaod nga gikan sa Ginoo nga ginatudlo sa mga apostoles. Apan mato pa niya dire sa Mateo 15:9, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, ang ilang ginatudlo ingon nga doktrina nga lagda sa tao. Unsa may bot ipasabot sa balaang kasulatan mga kaigsunan, nagahuna-huna si Jesus nga diin dunay mga tao nga mopalusot sa ilang mga pagtulon-an nga ilang ibutang simbahan, ilang ipasunod sa tao. Now, kung ang doktrina ang ginatudlo diha sa simbahan nga dili mabasa sa Biblia, nagpasabot nga dili na simbahan iya sa Ginoo. Kay ang simbahan nga iya sa Ginoo, tinuod nga simbahan, tinuod nga iglesia, mao katong nagatudlo sa tinuod nga doktrina nga naa sa Biblia. Mo na siya mga igala. Ug matod pa sumala sa balaang kasulatan nga bisan pa kami og manulunda sa langit nga magawali sa lahi sa among ginawali. Matod pa ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 8, ipatunglo siya. Ha? Tanaw na to mga kaigsunan. Matod pa sumala sa Galacia kapitulo 1, no, bersikulo 8. Apan bisan pa kun kami o saba ka anghel nga gikan sa langit nagsangyaw kaninyo og maayong balita nga supak sa nasangya namo, ipatunglo siya. O sa ato pa mga igala, bisan pag anghel sa langit, bisan pag mga apostoles, kung naligas na kini, wa na ni siya masubay sa pattern sa Biblia, sa doktrina sa Biblia,
dili ni siya ipadawat, dili ni siya nato dawaton ipatunglo. Dako kayo ni siya nga husayonon sa atong kasimbahanan mga kaigsunan nga usahay ang mga doktrina nga naa sa simbahan dili naman doktrina o pagtulon-an nga iya sa Ginoo, mga pagtulon-an naman nga hinimog tao. Una nga amping taniana mga higala kinahanglan nga magsusita sa balaang kasulatan. Muna ang hagit ni Kristo sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39, kinahanglan magtuon kita sa balaang kasulatan kay atong ginahuna-huna nga tungod niini makabot nato ang kinabuhi nga walay katapusan, o ang Biblia matod pa niya mao kini ang nagpamatuo diha kaniya. So, dalaygon ang Dios mga higala nga ang mga pagtudlo diha sa balaang kasulatan mao lamay atong itudlo usab diha sa atong mga kasimbahanan. Kung mo sulti ang Biblia, mo sulti ta. Kung mohilom ang Biblia, mohilom ta. Dili ta magpatakag tudlo diha sa atong mga kasimbahanan. Dili ta magpatakag ngal-ngal mga higala na mga tao nga ngal-ngal na ng simbahan nga magtudlo-tudlo og dili iya sa Ginoo. Hala, hunungon ta na mga higala. Ato na siyang putlon nga klase sa kinaiya nga usahay. Kita na mahinuoy magmando or buot sundon diha sa atong simbahan. So mailan nimo, usbon ko, mailan nimo nga kini tinuod nga simbahan kung siya ang maong simbahan nagatudlo sa insakto nga doktrina nga naa mabasa sa Biblia. Nga salamat. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.